Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Kaniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Gibutyag sa kasundaluhan nga nahipos na ang mga nakigsangka nga mga miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa Maguindanao ug North Cotabato. Mihatag og therapy exercise ang usa ka foreign group pagtangtang sa trauma sa mga naigo sa bagyong Yolanda. Gisusi na sa kapulisan ang kalambigitan sa Aman Futures Pyramid Scam sa pagdagit sa maestro sa Zamboanga del Sur. Ug atong sayron ang pagpangandam sa duha ka syudad sa China alang sa Lunar New Year. Gibutyag sa kasundaluhan nga nahipos na ang mga miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters nga nakigsangka sa gobyerno sa Maguindanao ug North Cotabato. Matod sa spokesperson sa 6th Infantry Division sa Philippine Army nga si Colonel Dixon Hermoso, mihinay na ang puwersa sa BIFF ug na-contain na sa Ganta, North Cotabato. Dugang ni Hermoso, nabungkag ang gibanabanang 1,200 kaarmadong miyembro sa BIFF ngadto sa gagmayng grupo aron makaikyas sa tropa sa gobyerno. Sigon ni Hermoso, magpadayon ang ilang operasyon sa musunod nga duha pa ka adlaw hangtod sa musurrender ang mga nakigsangka nga miyembro sa BIFF. Nagsugod ang joint operation sa kapulisan ug kasundaluhan ni adtong Lunes sa Sharif Saidona Mustafa, Datu Piang, Sultan sa Barongis ug Datu Salibo sa Maguindanao ug sa Pikit, North Cotabato. Nangayo ang Philippine Army og laing 72 hours o 3 ka adlaw nga lugway aron mapadayon ang operasyon batok sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Mato ni 6th ID spokesperson Colonel Dixon Hermoso, tumong sa Army ang pagkasikop sa mga pangulo sa BIFF, lakip sila si Commander Ameril Umbracato kinsa na stroke ug sila si Kagi Karialan ug Bongos kinsa giingong milusad sa mga bag-uhay nga pag-atake. Dugang ni Hermoso, lisod ang operasyon sa militar kay lig-on ang pagpakigbatok nila ni Karialan ug Bongos. Giluwatan na sab og warrant of arrest ang mga miyembro sa BIFF nga nalambigit sa engkwentro sa Maguindanao ug North Cotabato. Lakip na sab ang ubang kaso sa pagpamumba ug kidnapping kaniadto. Nagsugod ang panagsangka tali sa government troops ug ang BIFF ni adtong Domingo. Wala pay usa ka adlaw human napirmahan ang katapusang annex sa Bangsamoro Framework Agreement. We served the warrant. However, the target personality in the warrant is posing strong resistance by fighting it out with the government's troops. So the mandate given to us is 72 hours. However, the situation further develops as of today, and the both phase panel granted may grant another extension for that as we requested yesterday. Giangkon sa Government Peace Panel nga usa ka paagi ang paggukod sa mga miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa Maguindanao aron mapakgang ang mga buot muhimo og kagubot aron maundang ang peace deal tali sa gobyerno ug sa Moro Islamic Liberation Front. Matod ni Government Panel Chair Miriam Coronel Ferrer, dunay mga extremist groups nga mosulod ug mogawas sa mga Bangsamoro territories. Dugang ni Ferrer, buot nilang mapugnan ang pagtapok-tapok sa maong mga grupo nga manghasi sa katawhan ug mokontrol sa mga teritoryo sa Bangsamoro. Gibutyag ni Ferrer nga anaa gihapon ang ceasefire mechanism sa Peace Panel ug nga andam ang Peace Panel nga paminawon ang habig sa mga grupong supak sa kasabutan. Otherwise, there are also other extremist groups that walk in and out of these territories, and the last thing we want to see is a convergence of all these other groups who espouse terrorist means to be able to move any closer to, having really established controls over parts of our territory. Our ceasefire committees are on the ground. Their brothers and sisters in the MILF are on the ground. They can, on an individual basis or on a group basis, they can certainly send their messages. And we are willing to listen as to the options pertaining to these different armed groups.
Sa unang higayon, giangkon sa armadong kusog sa nasod nga adunay mga individual members sa Moro National Liberation Front kinsa mitabang sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa pagpakigsangka batok sa tropa sa kagamhanan sa Central Mindanao. Sa interview kagahapon sa usa ka local radio station sa Coronadal City, giputyag ni 6ID spokesperson Colonel Dixon Hermoso, may pasumbingay nga ang mga armadong sakop sa MNLF o kidnap for ransom groups kinsa nagpuyo sa target area posibleng mitabang sa mga BIFF fighters. Nangangkon ang militar na matyan og 40 kasakop ang BIFF atol sa panagsangka, samtang napatyan og usa ka sundalo ang kagamhanan. Una nang gihimakak sa BIFF nga napatyan sila, apan matod ni Colonel Hermoso ang ilang figures kibase sa body count. Gani dili mo menos 13 kalawas nga ilang na-recover na ilhan na og pipila niini nag-atubang og warrant of arrest. Wala hinuon nganli ni Hermoso ang mga napatay nga BIFF hangtod makasiguro sila sa identity niini. Ato karong ikauban sa linya ang spokesperson sa 6th Infantry Division sa Philippine Army nga nagbase sa Mindanao si Colonel Dixon Hermoso aron hisgutan ang mga kalambuan sa panagsangka tali sa gobyerno sa Pilipinas ug ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters Forces sa Maguindanao ug North Cotabato. Maayong hapon, Colonel Hermoso. Maayong hapon po, Mencho, og sa imo ang mga naminaw nimo karong hapuna. Salamat, sir. Colonel, gusto lang namo makuha ang confirmation from your end, no? Bahin sa mga radio reports nga dunay mga miyembro sa MNLF sa mga target area sa Central Mindanao nga giingong mitabang sa BIFF sa ilang mga operasyon batok sa gobyerno. Tinuod ba kini, sir? Well, ang lugar nga atong gipatuan sa makasundaluhan ug kapulisan haron is served tong warrant of arrest sa grupo sa BIFF is also teaming with other armed groups. Dili lang ang BIFF ang ato sa lugar, na apoy other groups nga armado nga atong Lunes nga pagsugod sa binutuhay ditong dapita, ang ilang mga relatives sa BIFF nga anaapod sa laing armadong grupo ning kuyog pod sa ila hara nagsimpatay sa ila. So sir, confirmed yun nga mikuyog ang uban mga armed groups. Aduna ba mo'y nakitaan mismo nga mga known MNLF members nga inyong nakainkwentro kauban mismo sa BIFF? Yes, we confirmed that, no. Actually, naamatay close coordination sa kaning grupuha before the launching of the law enforcement operation. I-sanitize nila o kontrolo nila ilang mga tao nga dili mo appeal o dili mo pasudlon ang BIFF sa ilang mga communities o they committed that promise to us. However, di man nila kontrolado tanan ng ilang tao. Nya kaning mga pagkuyog sa ubang armado dito sa armadong individual dito sa BIFF is an independent action, dili sanction sa ilang leadership. Okay, so sir, does that mean nga dili ninyo i-intensify tungod sa nahitabo nga pagkuyog sa kaning uban nga mga armadong grupo nga walay kalabutan unta sa BIFF nga mikuyog sila sa BIFF? Does that mean, sir, nga mo step up mo sa inyuhang operations against their separate groups? Well, we specified to them in the event nga na ay mga kauban sila nga mukuyog sa BIFF or nagaan ba nilang sanctuary sa ilang community ning among gipangitan nga BIFF, then ma-appeal sila karon sa pag-apas namo aning grupuha kay we cannot discriminate anymore kung BIFF ba o ilang miyembro kung anaa sa ilang lugar, no, o tugkaran. So we are very specific on that, and they promise us not to allow the BIFF nga musod sa ilang mga community. However, na mga pipila sa ila nga di gud nila makontrol kay mga relatives mang good po dito sa mga BIFF elements. Okay. So sir, mihatag bagi hapon ang peace panel ug extension sa inyong paggukod sa mga nakigsangka nga sakop sa BIFF. Kinibisan inyong gibutyag nga na-contain na ilang mga sakop sa Maguindanao ug North Cotabato? Yes, ang government og MI-led ad hoc joint action group, mekanismo ni sa duha ka peace panel nato, no, sa gobyerno og sa MI-led, nihatag og kiran sa amo nga mo launch mig law enforcement operation dito sa duha ka barangay sa Sharif Saidona Mustafa Town, katong barangay Ganta og barangay Gawang. And mo hatag sila 72 hours, and then naglapse ni atong kagahapon og
nangayo may extension in which they granted also nga another 3 days of 72 hours nga mula until Saturday this week. Okay, so sir, pipila na ka-areas ang na-contain na sa AFP? Ang atong operation to serve the warrant of arrest, nag-focus lang dito sa stronghold nila, dito sa Barangay Ganta, sa Sharif Saidun na Mustafa. Kay ato amangod ang ilang mga staging points bago na sila maadto sa mga innocent nga area na maghasi og kagubot. Mao na ang Barangay Ganta, unya nakuha namo kagahapon ang ilang headquarters, ang ilang training facilities o ang importante katong ilang factory sa paghimo og improvised explosive device. So na-contain na to kay nakapayukan man sa atong pwersa o sa tabang pod sa local government unit nga nasuko na ning katawhan og ang mga local politicians sa mga excesses aning grupuha. Okay, so sir, sa inyong mga operasyon, daghan mong areas nga na-contain, doon na ba mo'y mga nasikop nga mga miyembro sa BIFF? That was the original kuan. That's really the intent, no? Nga dakpon peacefully, ug mo subscribe dito sa rule of law nga naatay di pairal nga batas kung dawaton nila ang warrant of arrest. However, di man musugot nga mo dakpon sila peacefully kundi musukol man. So wa tayo nadakpan kundi they fight it out with us. So we need to preserve also our lives of our soldiers and policemen. So mauna nga napagan nga 40 sa ila og naabot tay 13 ka wounded in action og natay na nabayani nga isa na killed in action. Alright, tagang salamat sir sa imong panahon nga gihatag kanamo karong adlaw, kibaw kung medyo busy ka karon, Colonel Dixon Hermoso. Kay daghan salamat. Mihimo og therapy ang usa ka foreign organization ngadto sa mga relief workers ug survivors sa bagyong Yolanda. Pinaagi sa trauma release exercises kung TRE nga usa ka neurogenic therapy nga gigamit sa pagtambal sa mga war veterans, mamahimong matangtang ang trauma sa mga survivors ug relief workers tungod sa bagyo. Gipasabot ni Chris Balsley kinsa head sa team nga dako ang tabang sa TRE sa mga naigo sa bagyo tungod kay pinaagi sa exercise mobalik ang positibo nga panglantaw sa mga survivors. Dugang ni Balsley, ila sab gitudluan ang mga relief workers sa exercise aron motabang sab sila pagtambal sa mga pasyenteng nakasinati og post-traumatic stress disorders tungod sa bagyo. Buot sa grupo nga mobiyahe sa Eastern Visayas sunod bulan aron mohimo og TRE session sa mga survivors sa bagyong Yolanda sa Kabisayan. Anytime something terrible happens, it rips apart the fabric of the community and the culture. And for example, joy and happiness, the things that connect the Philippine people together, that goes away. And we end up stuck in an experience of trauma, and we are irritable, we're paranoid, we're afraid, and we're hopeless. And so TRE brings back hope, joy, and peace. Sa pagbalik sa Solar News, Cebuano, gisusi na sa kapulisan sa Zamboanga ang kalambigitan sa Aman Futures Pyramid Scam sa pagdagit sa usa ka maestra didto. At ang iyang detalye sa among pagbalik. Misaka ang presyo sa mga utanon sa Sugbo samtang mikunhod ang produksyon niini tungod sa kadaot mugna sa sobrang bugnaong panahon. Samtang misaka ang ihap sa mga nangamatay nga hayop tungod sa sobrang katugnaw. Dugang detalye pinaagi ni Twinnie Malinaw. Twinnie? Medyo misaka ang presyo sa mga utanon sa Central Visayas tungod sa kadaot nunot sa sobrang kabugnaw sa panahon sama sa tangkong na sobra doble na ang presyo karon gikan 12 pesos ngadto na sa 25 pesos. Matod ni Joy Pilapil, ang Chief sa Marketing and Promotion Development Section sa Department of Agriculture sa Region 7, normal ang pagsaka sa presyo tungod kay niubos ang supply sa mga utanon. Apan sigon ni Pilapil, temporaryo ra kini hangtod sa panahon nga mobalik sa normal ang production. Gibutyag sa DA nga miubos ngadto sa 40 hangtod sa 50% ang produksyon sa mga pananom. Matod ni Cebu City Markets Administrator Raquel Arce, nigamay ang supply sa utanon sa mga merkado sukad ni atong niaging semana. Dugang ni Arce, 40% sa mga supplier nagagikan
sa Northern Cebu ug mga mountain barangay sa syudad na ilabihang naapektuhan sa sobrang kabugnaw sa panahon. Mention na suta na sa DA sigon sa resulta sa laboratory test nga bacterial infection ang hinungdan sa pagkamatay sa mga hayop. Gipasabot ni OIC Regional Director for Regulations sa DA nga si Joel Elumba nga kini gitawag og Pseudomonas spp usa ka bakterya nga mukatak sa lawas sa hayop nga na-expose sa sobrang kabugnaw sa panahon. Sigon sa data sa DA ug Department of Veterinary Medicine and Fisheries, misaka na sa 89 ang mga nangamatay nga baka, kanding ug manok sa syudad. Menchu. Daghang salamat. Twinnie Malinaw reporting gikan Cebu City. Sa Davao Oriental, patay ang upat kasakop sa New People's Army nga gikasangka sa tropa sa kagamhanan kagahapon sa buntag. Napatsansab og sundalo ang Army. Si Ben Teshorna adunay detalye. Ben? Mencho, nahitabo ang panagsangka tali sa mga sakop sa NPA ug AFP sa sitio Matabang, Barangay Taukang sa lungsod sa Manay, Davao Oriental. Matod sa AFP, nagpahigayon ang mga sakop sa 67th Infantry Battalion o security patrol dihang gikasugat ang mga rebelde. Bilong tadugo sa kaoras ang panagsangka nga giingong misangpot sa pagkamatay sa upat ka rebelde. Apan walay lawas sa mga napatayng rebelde nga nakuha ang army. Hinuon kumpirmado nga namatyan og usa ka sundalo ang kagamanan sa moong panagsangka. Wala una ibutyag ang ngalan sa namatayng sundalo samtang pahibawon pa ang tagtungod niini. Naka-recover hinuon ang mga militar o mga armas nga nabiyaan sa mga rebelde. Gideklara na unta sa miaging tuig sa militar o kagamhanan nga rebel-free na ang probinsya sa Davao Oriental. Giklaro hinuon sa mga otoridad nga dili gayud hingpit nga NPA-free ang lalawigan. Apan menos na kayo ang gidaghanon sa grupo nga mahimo na lamang idumala sa local government unit. Usa ang Davao Oriental sa 5 kalalawigan nga maunay naghupot sa lead role sa internal security efforts. Matod sa 67th IB Commanding Officer, Lieutenant Colonel Krishnamurti Mortella, gisulayan karon sa NPA ang pagkuha balik sa mga lugar diin sila ligon. Apan giingong ang mga mulupyo sa dapit mutaho sa presensya sa mga rebelde ngadto sa militar. Kini mao ang mga areas na limpyuhan na sa militar niadtong 2012. Mencho. Daghang salamat Ben Teshorna reporting gikan Davao City. Nagkasinabot ang public ug private sector sa Misamis Oriental nga mohimo og training alang sa mga graduate sa occupational safety, health ug environment. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, gipirmahan na ang Memorandum of Agreement tali sa Association of Community Training and Employment Coordinators of Misamis Oriental, CUNAC-TECMO, ug sa MSRS Safety, Health and Environment Training Services aron paligunon ang mga programa alang sa mga graduates sa occupational safety, health ug environment. Ubos sa kasabutan, gimanduan ang 3 ka syudad ug 23 ka lungsod sa Misamis Oriental nga mohimo og training matag 3 ka bulan o kinatibuk ang 104 ka training matag tuig. Gimando sa Department of Labor and Employment nga mahatagan og training ang tanang mga graduates sa occupational safety, health ug environment. Matod ni Dr. Mario Sumalinog, President ug CEO sa MSRS, but nilang mutanyag og international standard training aron na mahimong makatrabaho ang mga graduates sa occupational safety, health ug environment dili lang sa Misamis Oriental kundi sa Mindanao ngadto sa laing nasod. Samtang nang hinaut sab si Mr. Patricio Parami Jr., presidente sa ACTECMO Incorporated, ang musaka ang employment rate sa probinsya pinaagi sa ilang mga training. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Nasayran nga paryente di ay sa mga magtutudlo nga kidnap victim sa si Rudy Luna, ang operator sa Aman Future Scam sa Pagadian City. Wala pa kini gikumpirma sa kapulisan apan ilang gisusi kung duna kini kalambigitan sa kidnapping sa teacher. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Kajon. Jong? Sir, na paryente sa sa gikidnap na si Rudy ang bingong operator sa Aman Future Scam sa Pagadian City. Matod sa kapulisan, si Rudy. Atong suwayan og kuha og balik sa linya si Jong Kajon, kabahin dinha sa report kang Rudy Luna, ang usa ka teacher nga nakidnap ngadto sa Mindanao, sa Pagadian City. Mga balita gawa sa nasod uban ni Sara Velasco.
Dili mo menos 6 katawo na ang namatay tungod sa winter storm sa Estados Unidos. 5 niini gitahong gikan sa Alabama ug ang usa sa Georgia. Tanggong sab ang mga tinun-an sa ilang mga eskwelahan samtang mi-cancel ang mga airlines sa libuan nila ka mga flights tungod sa bagyo. Miabot hangtod sa Texas ug North ug South Carolina ang bagyo. Mitala na og sobra 8 kagatos ka aksidente sa trapiko sa Atlanta lang. Tungod niini gipaningkamutan na sa kagamhanan sa Atlanta ang pag-rescue sa mga motoristang natanggong sa ilang mga sakyanan sulod sa pipila ka oras. Mibana-bana ang mga weather forecasters nga mosaka og gamay ang temperatura karong adlaw sa Estados Unidos apan moubos og balik ugma. Ug atong sayro ng pagpangandam sa duha ka syudad sa China alang sa Chinese New Year. Mipahigayon og ancient flower market fair sa Guangzhou aron sa ulugon ang Chinese New Year. Gipasigar po sa Guangzhou Floating Flower Market ang mga flower shops sa Lichi Bay nga bidisplay silang nindot nga mga bulak. Gawas ni ini dunay 20 ka giadornohan nga sightseeing nga bangka sa Liwan Lake nga motor sa mga pasahero. Matud sa usa ka residente, ang pagbisita sa flower market magdala og swerte tungod kay ang matag bulak alang kanila dunay kahulugan. Nagsugod ni atong January 24 ang flower fair ug sobra 300,000 na ka mga tawo ang may bisita. Ug sa Chengde, sobra 2,000 ka colored lanterns ang gipasiga aron sa ulugon ang bag-ong tuig. Gigamitan og LED lamps ang mga lantern nga gidisplay sa 18 hectares nga luna. Dulan 100,000 na sab ka tawo ang bibisita sa lugar. Duna say mga performances alang sa 2 ka bulan nga event nga matapos karong February 20. Gawas sa mga lanterns, atraksyon sab ang entertainment facilities nga ma-enjoy sa mga bata. Sarah Hilamen Velasco, Solar News. Atong balikan ang report ni Jongka John kabahin sa posibleng kalambigitan sa Aman Futures Pyramid Scam sa pagdagit sa maestro sa Zamboanga del Sur. Jong? Benjo, nasaran nga paryente sa gitnat na si Rudy Luna ang tingong operator sa Aman Futures Scam sa Pagadian City na si Fernando Nonoy Luna. Masod sa pagdagit si Rudy sa pag-operate sa Aman Future sa lungsod sa Kumalarang o sa Bayog sa Zamboanga del Sur o sa buog Zamboanga Sibugay. Wala ginigikumpirma sa kapulisan apan matod ni Zamboanga del Sur Provincial Police Director Senior Superintendent Sofonio Exalve posible sa mga hinungdan sa pagdagit ni Luna. Gibutyag ni si Luna, asawa ni Rudy, nga gipangayuan sila og ransom na 20 milyones pesos gikan sa iyang mga kidnappers. Pagtitesi nga balakas siya sa kaluwas sa iyang bana o wala siya kakuhaan o pundo alang sa ransom sa kay naputo sila sa utang. Dugang sa asawa, gireport na ang pangayog o pagpangayog ransom sa kapulisan o nga sa kapulisan. Dagit si Rudy atong Lunes sa 8 armadong tao sa ilang panimalay sa Maharang sa Bangkok. Kasi ang asawa nini apan nakaigtas kini. Natakpan na usab ang suspitsado nga si Ryan Tomales kinsa gito ang usa sa mga mitagit sang Rudy Luna. Pincho? Daghang salamat Jongka John reporting gikan Pagadian City. Nahimo ng tropical depression ang low pressure area nga nakita sa Mindanao kaganina. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Pat Fernandez. Pat? Medyo ang nakita nga ka low pressure area sa 1,140 kilometers silangan sa Mindanao, nahimo na usa ka tropical depression. Apan gitaho sa pag-asa nga wala pa kini kasulod sa Philippine Area of Responsibility. Kung makasulod kini sa teritoryo sa Pilipinas, tawagon na kini og basya. Posibleng mosulod kini sa Philippine Area of Responsibility karong hapon o ugma sa buntag. Ipaabot sa pag-asa nga mopadulong kini paingon sa kasadpan. Bugnog gihapon ug ulanon ang panahon dito sa Luzon ug Visayas tungod sa northeast monsoon kon amihan. Mapanganuron sab nga dunay pag-ulan ug thunderstorms sa Mindanao. Sa Visayas, mapanganuron nga dunay taligsik sa Dumaguete ug Tagbilaran. Ulanon ang Borongan ug dunay thunderstorms sa Iloilo, Tacloban ug Metro Cebu. Ug sa Mindanao, ulanon ang Cotabato ug Butuan ug dunay thunderstorm sa General Santos City, Cagayan de Oro, Zamboanga ug Metro Davao. Mao kato ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo Menshu. Daghang salamat Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page Solar News Cebuano. Bisitahi sa among website www.solarnews.ph.
Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano. Hangtod ugma puhon, ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.